pagbasa ni nga sakto is Tiyuf. Tiyuf kay double F man to. Tiyuf. So karong adlaw guys, mag-tutorial ta. Kay mao ni pinaka-importante nga mahibaw-an sa tanan. Kay kaning ahong itudlo karon wa ni gitudlo sa mga maestra nato. Mao nay nakadakong sa job nila kay wala nila gi leksyon sa atong mga klase sa nag-eskwela pa ta. So karon ako mo tudloan kung unsaon jud ang sakto nga pagbasa ining mga butanga nga akong ipakita karon. So tara sa itong mga paninda ta mag-start ha. Guys, dahil bata guys nga ni palit guys si nga ni si Alpi. Guys, si Alpi guys. So ato ni siyang pangutanon kay kani siya ang eskwela maning bata adod. So mo na siyang gipalit. Kasi nga ni pe. Unsa tawo guys? Unsa? Extreme. Ay, ang kuan nang kuan ha, mic para madungog din nila. Ay sa kalagaw pe. Unsa pe? Extreme. Extreme. So, ato kuanon kung extreme ba? So, extreme daw guys. Extreme. So, wa na maopi. Mo na nakadakong sa job sa mga maestra. So, karon para tudloan. Pagbasa ani guys. Ang pagbasa ani nga sakto is extreme. Extreme na guys. Kaya na may i sa katapusan. Dapat kana pangbasahon do na bisa pag unsa. Oh, kanang usa. Oh. Lakawa. Si Zake was Zay na buhat. So direta magsugod. Kani guys, ahaw ning itudlo ninyo kay kani mao ni ang sayop sa mga maestra nga wa nila gitudlo sa pag-eskwela pa nato. So kani oh. Unsa man na pagbasa? Oh. Kana ang nakasayop at kana oh. Unsa man na ninyo pagbasa kani dire. Kana. Unsa man na pagbasa? Ang pagbasa na nga sakto is dish washing liquid calamansi. So mao na saktong pagbasa. Di kay magpataka. Og gani mo tudloan. Kung unsa gud para klaro gud nang kuan man ay ipantudlo sa mga maestra. Kaniyo. P U if unsa itudlo sa maestra na pagbasa? Tough. Di ba tough? Sa job. Perting sa job pa do na. Eh ngano? Ang kaning T pronoun sa ni kay T. Ang kaning U di ba? Oh, yo. Kani F. So duha ka F. Okay, so ato ning pagbasa ni nga sakto is Tiyuf kay double F man to. Tiyuf. Yan na. Unay sakto. Ano mo? Ang saan ni saktong pagbasa? Tiyuf. Tiyuf double F man. So mo toy mga importante nga kuan. Kaning wa na to gitudlo sa maestra. Kani. Tama ni. Kani sabon. Di ba ang gitudlo sa itong mga maestra ni is pagbasa is Dove, di ba no? Pero sa job gihapon na. Nganong makaingon ka nga sayop. Tudloan ta mo kung ano. Kaning Dove, aw kani dini daw pagbasa ni. Wa ni gitudlo sa maestra nato. Karon para maklaro gud ning inyong kuan kay kanatong mga maestra wa na nagkandimao pagtudlo nila nato kay kana sila nagdali-dali na kay gusto na muli sa ilang balay kay gigutom na magdungag na sila. So kani karon di ba pagbasa na kay Dove, di na Dove. Dovi. Anong Dovi na? Pagbasa. Ang kanang Dovi, di ba? Ang kanang ikuha na sa lobby. Ikuha na sa lobby nga word. Kay ang kani nga shampoo, 'di ba? Kung magkuskus ka og lubi,
kung kanang imong lubi, imong kuanon, bukon, imong kuskuson, di ba? Mubuwa da humok imong ulo. Ana, pwede siya ma-shampoo. So mo na siya tawag ni siya og Dove. Kay sa lubi man nga word, Dove. Lovi man kung il paning di ila na nga lovi. So ila nang gitudo na para di mahalata nga gikan ni sa lubi. So mo nang gi Dove na siya, di na dava Dove. Mo na saktong pagbasa nga wa gitudlo sa maestra. So nakasabot na. Ug maapuhon na po tayo lain nga itudlo para makamaog jud mo unsang pagbasa sakto. Kanang mga uban lagi sa giingon, wa dyan na gitudlo sa maestra. Kaya yung itudlo dire, tanan, mo ni ang tinuod. Kaya kanang uban, nagdali na itudlo-tudlo na nila, ataka-ataka na. So, mura to, salamat sa pagtanaw. Huwag ikaw mga ubang video kay tudluan ta mo kung sa'y sakto. Okay.